Lang. Unsa man imong gibitbit? Gulay. Gulay? Unsa man nimo? Baligya. Tagpila man na? Tag-J's kaming kamunggay. Ha? Tag-J's ang kamunggay. Tag-J's ang kabunggay? Be? Kanang puso, tagpila man na imong puso? Kani tag-J's na po ni. Tag-J's sa pod? Akin si, hamag kinsi ani? Kani. Kani? Unsa man imong halin na? Tabang sa akong mga igsoon niya. Itabang sa imong igsoon? Noon sa man imong igsoon? Kuan para makakuan sa ng eskwela. Aw, para makabalon sa eskwela. Nya pila ra may halin na? Tag-J's, 15, 35. Pila man ikabuk imong igsoon? Tulo. Tulo? Haman day imong mama? Kasi baga. Imong papa? Namatay na. Oh, namatay na imong papa. Silong sabi. Una dito ra sa dugay-dugay na namatay imong papa. Dito ra iswag sa dubi. Kay basi makonta ri. Dugay-dugay na namatay imong papa. Ay, tulo na katuig. Tulo na katuig. Unsa may nakamatyan? Kuan man po yung igibarang man po siya ya. Ay gibarang imong papa. Ang anong nakabalong mo nga gibarang? Ngayon man siya sa amuaya. Aw, Kasi na parang nasakit pa siya. Nakaingon pa man siya sa amuaya. Kuan, gibarang daw siya. pagkasakit niya, namilin imong papa sa imo nga gibarang. Nga wala mo kabalo og kinsay nagbarang. Wala po diya. Wala pud mo kabalo. Wala. Unsa may kuan sa imong papa? Giunsa man pagbarang ang imong papa na giburot ang tiyan? Iyang tiil. Ilang tiil? Naunsa man iyang tiil? Ang hubag. Dako kayo ang hubag. Dako kayong hubag sa iyang tiil? Mao? Nya, imong mama karon unsa may trabaho sa imong mama? Wala po diya. Dito na siya sa balay na kuan sa kong manghod nga gamay. Aw na pa jud kay manghod. Pila may edad sa imong manghod? Kuan. Size. Size? Pila man imo kabuk magsuon? Napulo. Napulo mo kabuk? Ah, naman karong uban. Nagkuan. Nagtrabaho. Nagtrabaho unsa may trabaho pod? Kargada. Kargada ka nang maghakot og palakata. Kanang mga mag-alsa o magyum. Aw mag-alsa og magyum. Sus, ko kabug ato ba ang magyum. Nya, unsa man taga-adlaw pod magtrabaho ang imong igsoon na? Dili man niya og naray magpakargada. Og nalay magpakargada mo makatrabaho mo igsoon. Og walay magpakargada unsa may inyong pagkaon sa matag-adlaw? Magkuan na may gulay magbaligya. Ah, magbaligya mo gulay. Asama sa imong gibuhat karon. Unsa man na kaning ibaw na sa imong manghod pag eskwela? Maayo ka nga pagkabata ba kay ginuna jud nimo imong manghod nga naibalon before mo eskwela. Wala day ka nag-eskwela karon. Nag-eskwela man. Nganong ni-absent man ka? Kay tabangan ako sa mama para makuikuan sa ipagkatabang ko sa akong mga manghod ng kuan. Ang baon sa eskwelahan. Oh, ikapila man day ka sa napo ninyo nga magsuon. Kasi din. Oh, ikasibin ka, kibali na pay tulo. Nga kuan. Gamay. Pila rehalin na imong kuan? 35. 35. Kay 15 og 10 og 10 ang kamunggay. Sige, ani na lang. Okay ra sa imo nga ako imo palitan na. Kaya Nahalina na ba ka? wala pa ko din. Awa pa kay halin? Okay ra sa imo ako palitan na. Kaya. O ako palit o. Amo ko yung siliyo ana iya. Wa kay sinsilyo ani. Aw imuha na lang ni. Salamat kayo ya. Oh, para makapalit kag bugas sa inyong balay. Na may bugas wala. Gamay na lang kayo. Aw gamay na lang pud inyong bugas. Ipalit na nimo bugas kanay bawon ni sa imong manghod o. Ha? Salamat kaya. Nya kanang imong kuan ako ana lang ni ha. Kanin puso og kuan ha. Nya mo layo-layo pa inyong balay. Doon naman yan. Aw doon lang imong balay. Aw sige. Kanong diri man kana maligya nga wa may kuan diri. Wa may balay. Daghan may balay sa anahan niya. Aw dagan sa balay sa unahan. Sige. Kibali digtuwa pa nigikan. Aw. Nya kani oh. Wa man kay chinilas, ipalit ng chinilas nimo. Salamat kaya. O sige ha. Nya maoro to. Mato na kuya. Salamat kayo. O sige, amping-amping ha. Sige lang, amping-amping. Oh.